dito? Kamu buar ba itong tukar? Ha? Straight to the Si point. Pambalik 4 kung interview mahigala medyo na emotional magud siya mahigala akong pangutana about kwan yan na hinumdum siyang kanhi presidente Rodrigo Duterte mura man sag na emotional og maayo ako na sa ning gikuan pero patiktokon dala sa ni para makwan kana inigawas niya sa Sibian na mamugaan ang iyang kwan ang iyang dughan ba ha pero ako sa ko nangingon mo lugar lang ko mga higala kay og kinantahay sa ako nangingon mo lugar ko di ko patakag kanta-kanta lang kay kini kong tingog more or less naman eh. Kanya sa sayaw pod labaw pasad. Nya kinis Buyke kay dance troupe man gini, ha? Kini man ko paparison si Buyke nga tong manager mahigala sa IFM. Muna ko niya Buyke, ikaw may pares derbe kay patiktokon ta mo ni Pam Bari 4. Sige, okay na ready na dai. Sige kuno. Ato sa atong pa kunon. Okay na ato nang pa kunon kining chatsa ni siya nga kwan tukar. Sige, para TikTok mga sukin tigpaminaw ni gubernatorial candidate Pam Bari 4 with Buyke sa atong IFM. Sige, larga na, okay na mo. Isa. Wa pa mga kwan? Sige, balik daw. Sige, kana. Sige, Buyke. Ready na okay. Balik, saman. Balik sa sugod. Be, ato sa balikon kadali mahigala kay wa mo ko ni practice pero kan dansiros sa mo ko ni daan. Kinis Buyke mahigala dili ni kinala practice daghan. On sa may kuan na be asa original ni dili. On sa man ni. Okay. Dili na ko sige. Sige, okay. Be ato ning kunon sa dili na ko sige. Original ni o dili mo. Mao man tili ni, di ba ni mao beta paminawon sa tukar mo ba ita na. Dili ni mao. Dili ni mao. Sige, anan na lang. Sige, kuno sa dito be. Ato sang tukar ko, kuno sa tukar kadali kay ako sang patubagon spam kadali kon flash ko tong kwandong katong iyang tarpaulin o iyang kwan ang iyang ads. Asa man to iyang kwan katong kana be. Kwan ko na be. Pakita ko na be kay ako sa ipasplikan niya. Ipandaw na sa tong tukar be kay na may mong staff dito mo sa pandara kay kining akong kwan diri ang iandam nga tukar katumang sa baylihan. Okay, so atong balikan sa si Pambalik 4 may galay. Pandam sa itong music kaya ako yung patiktokon kay para maulian gamay kay na emotional. Okay, kini imong kwan ba, Miss Pam? Ipakita ko no dong. Nims. Asa man tong kwan katong iyang poster. Kana. Kini. Ang imong poster Pambalik 4, hospital unahon dili suroy-suroy. Walay pagsaka sa buhis sa termino ni Pam. Kanang hospital unahon dili suroy-suroy na imo na explicar. Walay pagsaka sa buhis sa termino ni Pam. Sa dali ra man na siya. Actually, taas na kay buhis karon so no need na good. No need na. Kung pwede gali pa na og. Kini katulon sa pasabot dali duolon dili sa puton. Siya di paagi sa panghadlok. You know, that would be the kind of governance that I would have, attorney, no? If given the chance. Ang gusto ko nga maminaw sa tao. Hindi ko gusto nga kahadlukan sa tao. Actually, kana siya nanay tarpaulin ana I was expecting nga mo to ibutang no nga it was one of my supporters who made that tarpaulin no nga sila naghimo ani kaning dali duolon dili sa puton. So I guess it must come from how they feel about me no. So wala ko dili ako nag-una ana pero I will tell you nga it's about the kind of governance that I will have. So mo na imong kanya dali duolon dili sa puton. No, pasabot ana nga dali na ako duolon sa mga tao, di ta kinahanglan mangisog, di ta kinahanglan mangaway, ug di ta kinahanglan kahadlukan. Wa kay gipatamaan na. Para nako nung kuan na gid ang ako kanang the kind of governance that I will have ba nga higugmaon ta sa tawhan di higugmaon ta sa katawhan di ta kahadlukan. Sige kay ako rin ipakuan nimo mo ni so unsa man ni poster unsa man kadako ni poster ni sa kuan nimo muli pahimo ni mga tarpaulin. Yeah, naay supporter nako naghimo ana. Dali duolon dili sa puton. I think that's somewhere in the north. Ako nakita So sila mo namutang dito. dito. Sila namutang ana nya muna ilang gigamit nga slogan. Did that come from me?
It Okay. came from them. Oh. Abi na kung imo nang ikaw may nag-conceptualize na niya na kay sila, kuan na. sila naghimo na. So gi-adapt na lang ni sa akong staff. Ah, Kaning ah. dali ko sa puton. Okay, okay. Unya unsa man to imong tukar? Dali na. Day, okay na to? Okay na daw. Okay na? Asa man ang tukar? Okay na? Nya asa man i-play diha lang? Sige ko no. Okay na diha i-play day? Sige kay ato ipa TikTok kay dali samtang para mahumanta karon mahigala. Intermission number ni karon kay aron niya pa gaan ba sa kon pagaan pa good vibes pagaan mahigala sa dughan human sa atong interview mga kaigalaan kay dunay mga emotional nga mga kwan emotional moments mga sukit tigpaminaw. Kana ready na? Sige, atong kamera ready na. Okay? Ako lang mingon nga kuan mo sinyas ko na ready na. Sige, ipakita lang na daan tang ready no. Okay na ba? Para ready na asa man. Okay. Kay sige. Mao na ni Boyki, okay na ba Boyki tanawang kuan Boyki? Ang kamera iandam. Sa gamay lang kay ha kay sinsa lang mo gamay kay mo gani kuan gani ato wa man gani ya impronto mo gani ato. Impronto. Ha? Sige. Impronto okay na ba? Tanawa ko no. Sige, ready. Go. Naputol man. Mubo na to? Muro dito? Adi na to taas tong tukara? Away, abi na ko kuan to. Dili ta sa sumpay-sumpay nga kuan? Gi-TikTok to tayo ni. Gi-TikTok to. Balik ka gamay be. Ay mo na ga. Sige, balik gamay. Kausa lang ha. Unsa man mubuas at to kuan mga bitin mo sa tanan kuan na. Okay, sige. Dai, okay dai be. Sige. Dito? Kamu buar ba itong tukara? Ha? Patukaran ta lang og kuan may kanani ang kuan. Mura bitin magkini. I-download nga tag sir nga. Kamo man sa makabisa ko sa tukara ko diri okay man ni samtang civilian balis pa daog ni hindi nam ta kamandal ani. Okay, padalitan bag sultihon ba di naman ta ingon boy nga. Be, ato kanina wait. Kana. Why practice? Bayutan mo oy. Okay, mahigala mo ni si Pam Balik 4 mga sugid paminaw no. Kini niya si Boyke Miss Pam kuan sa dance troupe ni sa una pero ikaw ba graceful kay kamo sayaw no murag Yeah. kuan ra kayo unsa man ka anad po ka sa una sa Yeah, inyo. nanan ko sige baili attorney dito sa pinumungahan gamay pa ko. Kaya akong daddy loves to dance so mapista gali dito na yung mga kuan anad kay kog baili. Pero sa mga eskwelahan apil-apil po kayo na mga sayaw. Yeah, sa una San Carlos. Oh, Naman wa na ko maandam ni tukar dire oy nya unsa man ning kuan na. Thank you kayo ha. Ingaw kayo pampa good vibes gid to attorney. Pagod vibes sa para wa na ka na emotional okay na ka. Ay, okay ra gyud attorney. Oh, Wala sige, ra gyud, okay. ha. Ang imong mensahe na lang sa mga naminaw nato karon. Ako nang hinaot unta no nga before anything else daghan kay salamat sa inyong suporta. Ug ako nang hinaot nga tagaan ko ninyong tsansa nga mosilbi kaninyo ug karong Mayo 12 Lunes nga mobutar ta ug atong exercise atong right to vote. Ug atong siguro doon nga mubutar gyud ta ug bantayan nato atong boto kay naa unyay mahitabo nga mga tikas no so magbuto gyud ta unya manghinaot ko nga moadto gyud mo sa inyohang mga presento para moboto para naatay kausaban og kalambuan diri sa probinsya sa Sugbo. Daghan kay salamat. Daghan salamat, mayong buntag. Thank you, attorney. Daghan kay salamat, attorney. Salamat sad, mayong buntag. Oportunidad nimo. Thank you. Okay. Salamat panghigala mo ni si Pam Balik 4 mga sugin tigpaminaw.